Nakapadasig sa mga evacuees sa Dakbayan sa Naga ang pagbisita kagahapon sa hapon sa imahen sa mahal nga birhen sa Lindugon, Simala. Gidala sa mga monghe ang milagrosong imahen sa mahal nga birhen nga mainitong gihangop sa mga deboto nga gihikling sa Enanchong Activity Center. May prayer petition box nga gimontar usab sa maong dapit sa ingon makapadangat ang mga biktima sa landslide sa ilang pag-ampo ug pangaliya. Usa ka prayer service ang gihimo sa lugar pinanguluhan sa prior sa Marian Monks of the Eucharistic Adoration. May reflections ug talk nga gihimo. Ingon man pag-awit sa lain-laing worship songs. Si Frater Martin Mary mipadayag nga nabatiyagan usab niya ang kasubo sa mga hingtungdan kay siya usab lumad nga taga Barangay Tinaan. Nanawagan siya sa katawhan nga pahugtan pa ang pagtuo ug di muundang sa pag-ampo taliwa sa nahitabong trahedya. Bisan pamanig suon ko, ugat ang atong kasing-kasing na kita sa kaguol. But we have to accept this. Hindi na natin mabalik. Ang atong paglantawon igsuon ko, kung unsaon na itong